Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Nanataron sa ikaupat nga Domingo sa Adbyento, katapusang Domingo ni, unya mosaulog na ta sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo. Ikaupat sa ron atong adlaw sa atong Misa de Gallo sa siyam ka nobinaryo para sa atong pagsaulog sa Pasko. Padayon tang magampo sa Ginoo nga unta ang atong mga kaigsuonan nga na apektuhan sa bagyo nga si Odette, maka-recover unta dayon niya ang ato sad nga mga na nagtabang sa mga tao karong naapektuhan ug sa atong mga benefactors and donors nga matagaan sa unta silag mga grasya sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Himaya sa Dios didto sa langit.
Magampo kita. O Ginoo, pinaagi sa pagpahibalo sa anghel, nasayod kami sa pagkahimong tao ni Kristo imong anak. Ibubo ang imong grasya sa among mga kasing-kasing ug pinaagi sa iyang pagpasakit ug pagpakamatay sa krus, dad-a kami nganha sa himaya sa iyang pagkabanhaw. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Mikias. Katawhan sa Jerusalem, panagan kamu kay misulong na ang mga kaaway. Giatake na nila ang mga pangulo sa Israel. Miingon ang Ginoo, apan ikaw o Bethlehem Efrata, bisag ikaw ang labing gamay nga lungsod sa Huda, anha magikan kanimo ang usa ka hari sa Israel, kansang kagikan sukad pagayod sa kakaraanan. Busa, itugyan sa Ginoo ang iyang katawhan sa iyang mga kaaway, hangtod nga manganak na ang babayeng nagbati. Unya ang tanan niyang kadugo nga gipamihag, mamauli na sa ilang nasod. Inig-abot niya, harian niya ang iyang katawhan sa gahom, nga gikan sa Ginoo, ug sa kahalangdon nga gikan gayot sa Ginoong Dios. Magpuyo nga layo sa kadaot ang iyang katawhan, kay ang katawhan sa tibuok kalibutan muilaman sa iyang pagkagamhanan, ug magdala siyag kalinaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, pabalika kami kanimo. Pakita kami sa imong naong, ug maluwas kami. Ginoo, pabalika kami kanimo. Pakita kami sa imong naong, ug maluwas kami. O magbalantay sa Israel, pamatigikan sa imong trono. Diha sa kerubin padanag, dasiga ang imong gahom, ug umarika aron pagluwas ka namo. Ginoo, pabalika kami kanimo. Pakita kami sa imong naong, ug maluwas kami. O Ginoo, sa kagahuman, dungawa kami pag-usab gikan sa langit, ug tan-awa kami. At di manapag-ayo kining parasan, ug bantay ang gitanom sa imong kamot nga tuo, ang anak sa tao nga imong gihimong makusganon. Ginoo, pabalika kami kanimo.
Pakitaa kami sa imong naong, ug maluwas kami. Matabangan unta nimo ang tao sa imong tuong kamot. Pinagi sa anak sa tao nga imong gihimong makusganon. Unya dili na kami mopahilayo kanimo. Tagay kami bag-ong kinabuhi, ug sangpito namo ang imong ngalan. Ginoo, pabalika kami kanimo. Pakitaa kami sa imong naong, ug maluwas kami. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Tungod niini, sa dayon ng anhi ni Kristo sa kalibutan, miingon siya sa Dios. Dili ka buot sa sakripisyo ug mga halad nga mananap. Apan, giandam mo ako og usa ka lawas. Wala ka mahimuot sa halad nga mga mananap nga gisunog didto sa halaran o sa mga sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala. Unya miingon ako. Ania ako, o Dios, aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako, sumala sa naisulat, bahin kanako diha sa libro sa balaod. Una sa tanan, miingon siya, dili ka buot ni mahimuot sa mga sakripisyo ug mga halad nga mananap, o sa mga halad nga mananap nga sunugon didto sa halaran, o sa mga sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala. Kisulti kini niya bisan kon kining tanan mga sakripisyo gihalad subay sa balaod. Unya miingon siya, ania ako, o Dios, aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako. Busa gisalikway sa Dios ang tanang karaang mga sakripisyo o giilisan kini sa sakripisyo ni Kristo. Tungod kay gituman ni Hesukristo ang buot ipabuhat sa Dios kaniya, nahinluan kitang tanan sa sala, pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingong lawas sa makausa lamang ug alang sa tanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Wala madugay nangandam si Maria og midali pag-adto sa kabungturan ngadto sa usa ka lungsod sa Judea. Miadto siya sa balay ni Zacarias og nangumusta kang Isabel.
Sa pagkabati ni Isabel sa pangumusta ni Maria, milihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Unya, napuno sa Espiritu Santo si Isabel, og misulti sa makusog, bulahan ka sa tanang mga babay, bulahan ang bata nga imong ianak. Ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo, kay pagkadungog ko gayod sa imong pangumusta, miulpot sa kalipay ang bata nga akong gisabak. Bulahan ka nga mituo, nga matuman gayod ang mensahe sa Ginoo kanimo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon, si Maria nakapaulpot sa kalipay sa kasing-kasing ni Isabel o sa bata mismo nga si Juan Bautista diha sa tiyan pa ni Isabel. Ngano kahang miulpot mas kalipay ang bata o ngano kaha si Isabel purti man sang lipaya pagkadungog niya sa tingog ni Maria. Kay bawo mo ngano? Wa mo kay bawo? Wala. Siya Rosan. Tungod kay si Maria nagdala og kalipay, ang kasing-kasing ni Maria malipayon. Ang iyang hunahuna malipayon, ang iyang naong malipayon. Amo na nitakod ngadto sa iyang giduol nga iyang igagaw. Ilingi ako nunay mong tupad. Tanawa iyang naong, maulpot bakas kalipay, ikakita ni mo siyang naong. Sige na. Nganong ang uban wa man mulingi? Kanang wa mulingi, klaro kay na di malipayon. Nya kamusang nitanaw anang wa mulingi, malipay mo. Kanang di kalingion, di kapansinon, malipay ka. Dili oy. Si Maria pagkalayo sa Hudiya gikan sa Galilea, nipansin si Maria, nagpakabana si Maria sa iyang igagaw. Kay kining taong malipayon, dali kay siya makakita sa iyang mga silingan. Basta malipayon. Kanang tao nga magulanon, kanang tao nga nagsigig mahay sa kaugalingon, di gid na kakita siyang silingan. Saman mo, dali ba mong makakita sa panginahanglan sa inyong mga silingan? Labi na karong nangaigo tatong udit, magpakabana mo nga wa na sila'y atop. Nya, inyong palitag atop. Ha? Tubag. Inakamisad pa dir, wa man sad may atop. Ana. Mo lagi na pag pinalitay mong atop, ihatag. Tinabangay ba? Dinhibita sa atong simbahan, nakapalit man tag generator. O mo ni ron, natay hayag, kompleto ta sa electric power. Duha na ron kaadlaw nga grabe kayo ang baha sa mga tao, labi na gid gahapon. Murag pista din hisnayon, portig yung tao na nagdag cellphone kay i-charge. Naay na nagdag galon kay mangayog tubig. O sige sa taghatag, ana. Hasta diha charge diha, di ra ba man naglihok? Siging apong di yun mo lihok. Nagoy hapit na lang gida diri ang chargananan, ilang sakyanan. Mga unsa pa nang ipangdaan nila diri pertindaghana kay i-charge. Nya ra ba inigsuroy nato sa box kanang lab offering, muduko-duko lang, sige lagana ba. Sige ukay-ukay sa ilang cellphone. Di gyud mo tan-aw sa lab offering.
Mauna. Di gyud magpakabana, tuar gid sa iyang cellphone. Yang uban sad gadas yang extension ako ni ha. Ako ni extension. Way mo sagol ani. Ako ni. Nya siya ni ning ambit sa gikan dinhi sa simbahan. Pero sa iyang kon ako ni. Iya itong protektahan. Di gid niya pasawan kay iya ra gyud to. Nya siya mismo ni ambit sa dili iya. Ingon ana ta ka mga yawanon. Sugay ta mo anhis Ginoo kay mangayo ta grasya. Nya ang atong grasya di nato mapaambit sa uban. Ngano man tungod kay daghan nato wa magpasalamat sa mga grasyang nadawat. Nagtuo ta nga angayantang hatagan ana. Nagtuo ta nga angayantang luwason. Nagtuo ta nga angayantang pakamatyan o pakatawhan o Ginoo. Dili oy, we are unworthy. Lingian ang imong tupad. Ingnawa jud kay angaying luwason. Ingna imong tupad ba? Wa jud kay angay nga luwason. Kinsa may mitan-aw nato nga angayan tang luwason, ang Ginoo. Nitan-aw siya nato nga angayan ta, pero kita wa gid tay angay nga luwas, di ta angayan ngano man pagka masinupakon, pagka kusog musupak sa Ginoo. Muna si Maria nagda sa kalipay ngano man natuman niya ang kanabitang makapahimuot sa Ginoo. Matud pas Ginoo diri sa ikaduhang pagbasa, dili malipay ang Ginoo niya ng mga halad nga sunugon, kanang mga halad nga mga kwarta, di siya malipay na ana. Ang pari noon, malipay sa pari ano. Pero ang Ginoo di na malipay. Unsa may makalipay sa Ginoo? Matud pa diri sa unang pagbasa, unya miingon ako, ania ako o Dios aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako. Ang makalipay des Ginoo kanang tao kansang kasing-kasing moingon, ania ako Ginoo, ani ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Nya mao manas Maria, matuman dinhi kanako, sumala sa imong pulong. So den Ginoo dito niya. Nya kay ang Ginoo mao may tuburan sa tanang kalipay. Si Maria napuno sa kalipay. Pagduol niyang Isabel, purting lipayang Isabel. Kanirong atong simbahan, niya man ni siya electric power. Napuno ni sa power. Ngano man, connected dito sa generator, the source of power. Nya, manganhi dayon ang nagdag, mga cellphone, mga gadgets, kay ilang i-charge. Ang sa may ilang i-charge? Ang Y power. Nya, ilang gipaslak sa outlet nga naay power. Ang sa may mahitabo silang cellphone na anay power. Nya iniguli nila dito, smiling na kaislag naong, makakita na sa ko sa akong teammate, kita na sa ko sa akong friend, kita na sa ko sa akong kabit, okay, maka takes naman siya. Pero diin to siya ato, nga iyang gipahimuslan, gikan dinhi sa source of power. Karon sa akon nang giingon kagahapon, nagkinahanglan sa tag divine power. Kung kita lang, we are powerless against Satan. Mao na kinahanglan sa tang i-charge. Mao na mo simba, magrosaryo, mubasag Bible, mubasa anang mga lives of the saints, ma-recharge ta spiritually, ma-enlighten, mapuno sa grasya. Di ba? Nya, human ana. Karon nanimba mo dinhi, humagsimba, asa man mo padong? Asa mo padong? Atos balay. Igabot sa balay. Unsa may imong ipaambit adturong nangatog pa didto. Unsa may imong ipaambit anang imong mga silinga nga nangawat sa inyong sin nga nalugpad sa hangin. Unsa may imong ipaambit ang kusmod sa imong naong? Ayaw.
unsay gi-charge nimo dinhi Ginoo, maoy ipaambit didto. Nya kay ang gi-charge sa Ginoo nimo dinhi ang mga Dios non mang kinaiya, mao sa ipaambit didto ang Dios nong kinaiya, ang pagpasaylo, ang pagdawat, ang pagsabot ug ang pagtinabangay nga mawa ang sala. Kana mo ipaambit. Dapat tinindutan ni mugnaong ay. Kamong mga asawa dinhi, kumusta man ang inyong napaambit sa inyong bana? Nakalipay ba niya? Wa. Ilhan mo na nimog malipay ng imong bana kay magtaguhi-taguhi mo na. Inikabot ninyo sa balay ang imong bana magtaguhi-taguhi o maningkamot nga mobiya sa balay. Ayaw magtaguhi-taguhi. Kamong mga bana nga niya dinhi, kumusta man inyong napaambit sa inyong asawa? Kalipay ba? Ilhan mo na nimo kay ang imong asawa o manglaba, maglungag, magkanta-kanta man na. Basta imong napaambitas kalipay. Pero nagkusmod ganing naong ana, ikaw ang banaha ka, yawanon ka. Mo na siya. Kumusta man ang pari? Sa may napaambit sa pari nga na ninyo? Kalipay? Tanawa inyong mga naong. Natakdan sa naong spare. Wa say kalipay. Nga naman, minus kay tarong kolekta. Di maminos, gawa na yung mga misa di Galios Kapilya, kay purting itngita, way generator, nya kanisang nanimba din hurot-hurot na sa taong sinsiyo. Wa na si hapit. Karon gani akong naobserbahan kanang offer ang ato mga asirits mulakaw na din magsiganas kamot kasi ginalaganas kamot wa naging mo barog. Amo ni akong naobserbahan gahapon ambot ka karon sigig sinyas ba ana mutan-aw lang offer. Ang maguman ko dato wa ginilakaw diri ba jutera kay nilakaw wa na lang kumutan-aw pag-ana sa sibot oy kay klaro kay lingyo-lingyo gitoy gana sibot gyud. Ano ba? Siguro o tanang offer. Nga to, dito wa magitay tubig dito, magitay kuryente dito. Siguro o tanang offer. Kamu no, mga selfish yung kay mustanan. Ayaw ay mo pag-iningon, ana. Offer yun. Offer. Halad sa Ginoo. Kay maunay kabubutos Ginoo. Dili rason nga naputlan kas kuryente, naputlan, nawadaan mong kuryente o nawadaan mong tubig, nga di ka mo offer. Ay kabalaka, karong taod-taod, kinabuhi na nimo'y mawa. Ay kabalaka na, mga wa rin ito kinabuhi, pero ang importante, mawa ang imong kinabuhi, nga malipayon ang imong kasing-kasing sama ni Maria. Nga naman, bisag mamatay ta, buhion tas Ginoo. Sa unang pagbasa, gibutang dinhi inigabot niya harian niya ang iyang katawhan sa gahom nga gikan sa Ginoo ug sa kahalangdon nga gikan gayod sa Ginoong Dios. Magpuyo nga layo sa kadaot ang iyang katawhan kay ang katawhan sa tibuok kalibutan moilaman sa iyang pagkagamhanan ug magdala siyag kalinaw. Mao bitaw na nga ang mga tawo naas Ginoo mahibong lang ka, bisag way pagkaon, bisag wa ka eskwela, bisag ang naong igo-igo ra, malipayon og malinawon. Lingi agusab na imong tupad. Sige na, lingi. Nya pangutan na siya, imong tan-aw, malinawon ko. Ingna ba yung tupad siya? Imong tan-aw nako, malinawon ko. Ikaw ba? Kay kanagong kalinaw mo, rajit mong kunas naong. Na? Nisanong siya? Siya, malinawon kikag naong, mura kag patay. RIP ba? Rest in peace. Labi na kapaglingi ni mo, imong banay, imong gilingi, sa imong tanaw dong, malinawon ko. Linaw, animala kaniya. Sigil kag yaw-yaw dito sa ato. Ang sakristan, ako pangutanon, dong, tanaw ninyo dong, malinawon ko dong. Yung sakristan kanus, apa magkailisan din yun.
Wagin mi kalinaw pa dirog ika na imong misa. Luos lang kag pamadlong namo. Ambot ka ang choir. Choir sa inyong tanaw. Nako, malinawon ko. Ang choir kani muriksyo na sa niron. Samot na ni mga lektor. So, inigsoon nga rin. Hala, padersyano, kani patay na sa taan niron. Bitaw no, bati agin akong batasa no. Ana. May pag mamatay na lang mo. Dili tayo. Mao na atong misyon kay matag-usa nato natay mga depikto apil na ning nagwali. Mao na niingon tas atong salmo nga Ginoo pabalika kami kanimo, pakitaa kami sa imong naong ug maluwas kami. Mamaliktas Ginoo. Dili na to paundayunan nga ang atong naong ingon ani, nga ang atong pangandoy ingon ani, mamaliktas Ginoo. Mubalik ta sa standard sa Ginoo. Mubalik ta sa iyang pagtulunan. Kamo, ako, kaning na nag-serve dinhi, ang atong misyon, mubalik ta sa Ginoo. Mutuman siyang sugo, iya ratang i-transform. Kung karon di mo malinawon magtan-aw nako, bantay-bantay lang mo sunod adlaw. Oh, mubalik ko ros Ginoo, inigbalik na kong tanaw ninyo, tanawa, di ba? Kumpiyansa mo, in love yun mo ani. Oh, tanawa, di ba? Inikasunod si Mana, balhino na ko diri, ngatos laing parokya, tanawa, di ba? Tugo na imong luha. Oh, pero karon nangandoy magyug kang di lang ginunta padersyano ang mumisa. No, ngandoy oy, labi ng lektor, kulbaan, di lang ginunta padersyano ang misa di lang. Kisa may mumisa ron, ay salamat in town, relax ra ta. Pero tanawa oh, iniglakaw ani, di ba magsigi mo hilak-hilak. No, mingon mo Ginoo in town, ayaw na in town pabalik ka, Ginoo. Inyog yung hilakan ba nga ayaw na in town pabalikan ni ang paria. Di ay tanan gid nato dunay tsansa nga mahimong tuburan sa kalinaw ug kalipay basta harian tas Ginoo sama ni Maria. Mahimotang bulahan tungod kay ang presensya sa Ginoo mo'y magdaan nato sa kabulahanan. Manindog ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikonsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, alang sa kaluwasan sa kalibutan, mianhi si Kristo aron pagtuman sa kabubuton sa Amahan. Uban ni Maria, mudangop kita sa Dios sa atong panginahanglan ug moingon, Amahan, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Amahan, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Nga si Kristo nga nagmasinugtanon sa iyang amahan, mag-agak sa tanang mga sakop sa simbahan sa pagsalig sa mga saad sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Nga si Kristo ang atong kalinaw, magpahilom sa kasamok sa panagbangi ug sa gubat ni ining panahuna, magampo kita sa Ginoo. Amahan, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Nga alang ni adtong nagantos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit.
nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Nga ang sulugoon sa Dios ti Filo Kamumot obispo mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, matuman dinhi sa yuta maingon sa langit. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, nga si Kristo ang magbalantay sa iyang katawhan, magdala sa mga mihalina ngadto sa iyang gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. makagagahom nga Dios, dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy diha sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. O Ginoo, ang Espiritu Santo nga nagpuno sa grasya kang Maria Santissima, magsantos unta niining mga gasa nga niya sa among altar. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta, uban sa gugmang dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay. Gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag o gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay, samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao, aron inigabot niya, iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pag-ampo, tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop ug pagdaig, ug busa uban sa mga anghel sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadas lang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panaginigsunay. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dito ko angay Ay, kalawat kanimo, Panginoon. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo.
Magampo kita. O Dios nga makagagahom sa tanan, nakalawat na namo ang pasalig sa katubsanang dayon, samtang nagkaduol na ang pangilin sa kaluwasan, magdugang usab unta ang among pagtuo o gugma sa pagsaulog sa Pasko sa pagkatao sa imong anak. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit og sa kamatayon. Bag-uha ang among paglaom og lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa iyang pagiya sa iyang mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santang inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Manglingkod makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kalipay nga Diosnon. Nya mahitabo ra ni siya kung sama ni Maria, sama ni Jesus, kanunay kitang moingon, ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Salamat sa mga nagtuman sa kabubuton sa Ginoo sa pag-alagad nato dinhi, ang atong mga pimag, ang atong mga barangay officials nga niya karon og ang nag-manage sa atong parking og sa atong traffic, ang atong mga frontliners diha sa gawas og dinhi sa sulod, atong mga usherites, PYCC, mga Eucharistic lay ministers, ang atong lectors, salmista, ang atong mga love offering assistants, ang mga sacristans nga nag-serve karon, ang atong mga IT, atong sokom, ang atong naglimpyo sa simbahan, nagpreparar niini, naghago diha pag andam ang atong mga tents sa gawas nga nag-overtime in town, o naglimpyo sa atong palibot, na porting daghanang sagbot niadtong miaging mga
o gahapon o atong niaging adlaw. Salamat kay nilang tanan. Ang nagluto sa atong lugaw na dihas gawas ay lang sa ninyo hutda dayon kay sing nang uban. Ginagmay lang. Unya ang atong choir, ang Villa sa mo dia Divina o ang Milagrosa, nagtipon sila. Ang atong mga offerers karong misaha, labi na gyud ang nagdala sa bread and wine nga sila si Mr. Alvin and Mrs. Telma Dayday. Kanilang tanan masipang pakpak. Salamat kayo. Mga pahibalo, karong December 27 and 28, manghatag na usab kita og mga 5 kilo rice, sardinas og noodles isip atong Christmas gift sa atong mga kabus nga mga parokyano nga labing minos 60 ka pamilya matag kapilya. Ato ning paningkamutan ambot makaya ba ni? Busa nagkinahanglan kita niining mosunod 2,200 ka 5 kilo rice, packed rice, nya 4,500 ka sardinas or lata sa sardinas, o 6,600 ka putos nga noodles. Kani ato lang ning gi-estimate nga mo cost ni siya mga 600,000 para sa atong Christmas gift sa atong mga kaigsuonan nga mga kabus dinhi sa atong parokya, ang uban outside sa atong parokya. Ang deadline sa pag-submit sa atong mga donations hangtod lang sa December 25, 2021. Aron atong ma-distribute, maripak ika-26, ma-distribute sa 27 o 28. So hinaot unta nga ato ning tabangan, bahala medyo nagkalisod tagamay karon. Pahinomdom sa atong special fundraising sab nga mao ang edad ko, halad ko, or ikhak. Ang mga ngalan sa mohatag sa ilang ikhak, atong basahon dinhi og bendisyonan matag misa hangtod sa January 1, New Year, Mass. Na diha ilang ngalan sa ning submit. Nya ato silang bendisyonan. Dili na ngalas mga kalagha, ngala na sa ikhak, edad ko, halad ko. So isubmit dayon dinhi ang inyong mga sobre o ang inyong mga pangalan sa ikhak. Alang niadtong mag-charge sa ilang mga gadgets o sa mangayo og tubig. Una, sa mag-charge sa ilang gadgets karong adlaw, sugod karong adlaw, doon na natay sundon nga mga palisiya. Una, duha lang ka-chargeable gadgets ang allowed sa matag tao. Duha lang. Ikaduha, kinahanglan magdala og kaugalingon nga extension wire. Ikatulo, ang charging time is only 1 hour, full or not yet full. Ana ha? 1 hour gyud. Palakaw na mo. Fourth, isip pagpasalamat sa simbahan, muhatag yod og love offering gikan sa piso ngadto sa 1 million. Kay ato na siyang ato sa nang ipalit og krodo, perti taong paitag pamalit og krodo ron. Ikalima, walay mogamit sa ilang gadgets sa higayon nga ila kining gi-charge. So samtang nag-charge mo sa inyong gadget, dili gamiton. Why gamitay sa gadget? Ang mogamit, papulion. Kay gahapon din na ay nagsiging, napagoy nagduwa ga, ang sayo na nagduwa sa cellphone, o niya, naapagoy nagtungit, kay nag-apong kanusa mahuman ang ilang nga buangon. Napayuban ga charge sa ilang chargeable nga sound, kanang sound nga speaker, nagtukar-tukar pagyud pastila. Sobra ag abuso nga tawhana. Naigaling ko din gikag alas 3, alas 2 hangtod alas 7 gabi. Gasigig sumpay-sumpay og charge muna 1 hour na lang yun, kay ang uban in town wa nakapahimos, no? 1 hour.
anha ta dias gawas, nana dihay entrance og exit. Wa nay makasud, limitado ang mosud, nya limitado sad ang oras aron daghan ang makapahimos. Og maka-accommodate ta diha og mga 100 ka tawo, nya kada tawo na ay duha ka gadget, 200 ka gadgets kada oras. Nya mag-charge ta sugod alas 9, kutob alauna. Nya humansad alas 3, kutob na sad na sa alas 7:30 gabi. So daghan kay tag ma-accommodate. Dili lang kay duha ka tawo, nya 50 ka book gadgets. Di na maayo ha. Alang sa mangayo og tubig, duha lang ka containers ang allowed sa matag tao. Og mulinya mo duha lang ka containers. Nya isip pagpasalamat sa simbahan, muhatag gyapon mo og love offering. Adto didto dapit gyapon ang atong pagpanghatag og tubig. Duha lang. Nya inighatod ninyo ngadto, pwede mo mubalik. Nya mulinya na sad mo balik. Duha lang gyapon ka containers. Nya ikapuno na sad, hatod sa inyo, balik na sad mo linya, wa nay tubig. Urot naman. At least na-distribute sad sa uban. Dili kay hutdo nimo usa ka truck, napay magdag sakyanan, pila ka buok containers, luoy kay uban, no? Ayaw ana ha. Ikaupat. So giawhag ko kamong tanan nga mopalit og labing minus usa ka slot sa atong divine unity, prosperity and satisfaction through San Vicente Ferrer and Mama Mary or DOPS SBFMM slots. Isip mao'y atong Christmas gift para ni Baby Jesus sa iyang birthday og ni Mama Mary sa iyang pagka-Immaculate Conception og ni San Vicente Ferrer isip atong patron. Kay sayod kita nga hatagan usab kita nila sa tanang mga grasya nga atong gikinahanglan sa tibuok tuig 2022. So mga hatag tas simbahan, tagaan putas Ginoo og way sukod nga grasya karong sunod tuig. Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Asam detong pagampo para tong ato ika. Kalimot de ko da, naam de prayer ani. Wa naman ganahing mo pa-blessing ang ato diring in charge. Naglagot siguro wa na ni submit nga ikha. Holy water. Mga ji, ato sa ning ampuan ha. Pag-ampo sa edad ko, halad ko. Labing gamhanan og mahigugmaong amahan, tuburan sa tanang kinabuhi, grasya o gahom, gihimo mo kami nga imong larawan o kasamahan aron mo ambit sa imong kinabuhi, kalipay o kabalaan. Ihatag ang imong way sukod nga panalangin alang niining imong mga anak nga malipayon o mapasalamaton nga mihalad nganha kanimo sa ilang mga edad o kinabuhi, pinaagi sa edad ko, halad ko o ikhak nga programa niining tuig 2021. Puna sila sa mga grasya nga ilang gikinahanglan, ilabi na gayod sa kalipay, kalinaw, maayong panglawas, panalipod batok sa mga dautan, kaalam o kalampusan sa ilang mga plano o mga buluhaton, karon o sa tanang adlaw sa ilang kinabuhi, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Berhen sa Santos nga Rosario, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo.
gihalad na ang misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw o panagdait ni Kristo.